We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Maayong buntagan atong tanan ug welcome sa GMA Regional TV Live. Sa gihapon daghan kami giandam alang kaninyo dili lang mga dagkong balita, exercise of the mind as well as exercise of the body. Kay karong buntaga ang partner nga si partner Nico sayo kaayo nga nag-exercise. Good morning partner Nick. May buntag, partner Bay, kumusta mga kapuso? Sa inyong nahimutangan karon hinaot nga nasugdan na ninyo bisag ginagmay nga exercise, partner Bay, sakto ba? Labi na nga, murag daghan-daghan tag nakaon niya itong miaging Pasko o bagong tuig mga kapuso, mga handaan. So, mas maayo nga, let's get physical mga kapuso. Panagsa, mag-exercise tamon itong hisgutan karong taod-taod, partner Bay. Murag naghangak-hangak na gyud kanila Nick sa inyong workout da. Pero ako Nick, musulti ko nga murag usani sa kanang mga New Year's resolution. Kasagaran no nga murag atong giplanuhan ya di man gyud tiwas all throughout the year. Muna atong ipangutana unya bay. Unsaon man ni para mamahimot ang consistent sa atong mga exercise routine. Bisag wala sa gym, bisa naa sa balay o sa gawas, baka asa atong gi-prefer mga kapuso. Dapat importante ko nung himo na tong habit ni siya, partner, may mga itang tips gikan kang coach karong taon-taon. Later on atong makauban ang usa ka fitness coach mga kapuso. Ato siyang pakisayran unsay mga techniques niini kanang dili dayon ta. Unsa ba pwede ba natong mahimong exercise bisan sa opisina kun busy kaayo ang ato ang adlaw. O karon mga kapuso, sugdan na nato ang morning newscast ug aniya na ang mga nagunang balita. Ipaubos sa autopsy sa Cebu City Police Office ang patayng lawas sa 18 anyos nga babaeng napalgan nga wa nay kinabuhi sulod sa ilang balay sa Barangay Sudlon 2, indakbayn sa Subo isip pagpalawom sa investigasyon sa panghitabo. Pamilya sa biktima nagtuo nga posibleng adunay foul play ang kamatayon niini. Anang report ni Alan Domingo. Dili madawat sa pamilyang Arcilia ang ginangatan silang anak nga si Angela, 18 anyos, kinsa inahan usab siyang 5 pa ka buwan ni anak. Matod sa mga ginikanan sa babae nga giingnan sila sa attending physician nga posibleng hikog ang nahitabo kay adunay lakra sa higot sa pisi sa liog nini. Pag-abot ko ito, pertiging tiabo sa bata mo, to nisampit ko sa akong asawa nga, mi, yawa man dyan itubag. Nisud ko ritso. Pag sulod na ko, sir, na nga, wala naman tong ang asawa, sir. Sa yung gipatutuyan, sir, wala naman nga to. Na naman sa pikas nga kwarto. Nya, pag-abot na ko ito sa pikas kwarto, sir, silbi, nagluhod siya, nya, nag-akbo. Nagtuo ang pamilya ni Angela nga adunay foul play ang kamatayon ini. Gidudahan nila ang gikabingkil nini kaniadto. Murag among duda to natagak jud to siya kay na may bukol diri, na garas diri. Natagak jud to. Ang pangutana kung kisay nagsay-balik sa katre. Yang patayng lawas buwag sa iyang anak. Ang iyang anak dito sa pikas niya siya dito na sa pikas ang katre. Wala mi laing nakita ang samad, sir, kundi kana raging nasa liog nga agi sa PC. Oo nga, ang porma sa kong anak mura gid siya og kanang ang porma nga akong nakita nag-anak gid siya sa murag kalugsuton mata. Ni ana man ang doktor sa ari sir tanawa sa kari sir og ang imong anak sir naghikog. Na posible siguro naghikog no. Kaya ang PC din raman kutob sir, ang agi. Kitaan ba ninyo ang PC? Wala man gi PC sir, bisag gamay. Matod sa silingan nga si Galicia Babes Racuma nga nakita pa nila ang pana ni Angela sa gawas sa payag mga 30 minutos
nga nagamit og cellphone sa wa pa kini mangayo og pakitabang. Nabantayan usab nila nga bugnaw na ang babae dihang gisapnay ni Jomart. Samtang dili layo sa payag sa nagpartner ang maguwang ni Jomart nga si Roldan Monicar. Giulagway niya nga putong ang iyang manghod ug adunay higayon nga manapat kini kung masuko. Dihang ikuhaan sa iyang habig si Jomart, gitug-an niya nga adunay higayon nga matapsingan niya og dapat si Angela kung mag-away sila apan dili kuno pasubrahan. Andam siya nga maatubang o galing maapil siya sa investigasyon sa kapulisan. Samtang gikatakdang ipaubos sa autopsy sa Cebu City Police Office ang lawas ni Angela aron masuta ang gikamatya nini. Naatay sunta unon pag yun i-confirm nato kung unsa gyud ka tinuod nga kini ba isa ka suicide or unsa ba kini nga panghitabo. Ang PC asa na kini karon mausab na ang atong gipaproduce karon gipapangita po nato sa atong kapulisan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live. Ang Executive Assistant for Market Operations sa dakbayan sa Lapu-Lapu gipusil patay samtang nagpatuman kini sa bag-o nga mga market rates uban ang mga kolektor sa merkado. Ani ang report. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, makita nga giswayan pa pag-revive sa mga personnel sa Lapu-Lapu City DRRMO si Christopher Siniza, 49 anyos. Si Siniza kinsa Executive Assistant for Market Operations ubos sa Office of the Mayor uban ni Market Administrator Maria Elena Caballes kay nag-assist sila sa mga kolektor sa merkado. Apan samtang nagbarog-barog lang sila sa daplin ug naghuwat sa mga mosulod nga delivery sa merkado, kalit lang nga may mihuno nga motorsiklo sa ilang tungod. So, abi na kong amigo lang po damo nga nihuno kay pangumusta ron sa. So, nilingi ko. Paglingi na ako kay nagpupot naman siya po sila. Yan naman gipion dito ni Chris. Wala na, adlock na kayo po. Yan, piyong na lang po. Nanapon sa kundunggan. Yan, ni po. Yan, nagsagkit pa ko nga nagilak. Dugang ni Caballes, ang backrider ang nagsilbing gunman kinsa mipusil sa biktima sa makadagang higayon ug misibat raw sabdayon palayo sa merkado. Padayon karong gisubay sa Lapu-Lapu City Police ang mga establishmento sa dapit nga may CCTV nga nakakuha sa aktual nga hitabo ug sa dapit nga gipadulngan sa mga sospek human sa pagpamusil. Itong usa ka gitan-awsad nga anggulo lagi, possible na ay mga traders ay Christian or Muslim traders na to nga naa dito nga possible nga ilang naligsan during sa ilang operation. Ang asawa sa biktima, kinsa konsehal sa Barangay Paho, konsehal Jill Sinisa, mihangyo nga respetuhon lang una ang ilang pagbangutan. Si Mayor Junard Ahong Chan sa iyang FB post, mipadangat sa iyang pahasubo ngadto sa pamilya ug nanawagan og hustisya. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, GMA Regional TV Live. Suspitsado sa pagpamusil patay sa negosyante ug lubi nga manggangguray usab napasakana og kasong murder. Ani ang report ni Femari Dumabok. Napasakana og kasong murder ni Nero 2 kining lalaki nga nahulikam nga mipusil patay sa usa ka negosyante. Gitumbok nga suspitsado mao si Joseph Abarquez taga Barangay Pardo Dakbayan sa Sugbo. Mato ni Police Major Marvin Inocencio, Deputy Chief sa Talisay City Police Station, nga nakalabay pa ang biktima gamit ang sundang nga nakaigo sa suspect. Kinsa nadala sa tambalanan ug kritikal karon ang iyang kahimtang. Joseph Abarquez, yung murder incident natin last December 26, di man natin naasahan na yung magbubuko mismo ay nalabay niya yung sundang. So na-hospital din, na-admit sa hospital yung suspect. Kaya napuntahan kagad yun ng tropa. Identified yung kasi dahil sa utang na yung 3,000. Samtang nadakpan usabang suspitsado sa laing kaso sa pagpamusil sa usa ka babae sa sitio Manangado sa Barangay Tabunok nitong December 21. Gilang nasikop nga si Jose Roy Romares nga nasikop nitong December 29 tungod sa paghupot og di lisensyadong armas. Sa investigasyon, nasuta nga siya ang responsable sa pagpamusil. Samtang gisubay usab kun siya ba ang suspetsado usab sa pagpusil patay kang Mark Mansha netong December 25 sa susamang lugar. Oba ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. GMA Regional TV Live. Pilgrim image ni Senyor Santo Niño diya sa may Basilica Minore gikatakda nga mobisita sa dakbayan sa Talisay karong adlaw, Enero 4.
Ang pagduaw sa pilgrim image sa mga jail facility sa Sugbo tipik sa umaabot ka kapiyastahan sa senyor. Alas 8 sa buntag karong adlaw mugawas ang pilgrim image sa balaang bata gikan sa Basilica aron ihatod sa dakbayan sa Talisay, Subay sa Natalio Bacalso Avenue. Human sa Santos nga misa, ihatod na usab ang pilgrim image ngadto sa Talisay City Jail sa may barangay Maghaway. Alas 8 sa buntag ugmang adlaw Biyernes, ihatod ang imahen sa Mandaue City. Istorya sa pagkaanes sa usa ka batang lalaki sa Bugos City nga gipost sa usa ka netizen nakadapit og atensyon. Ato siyang ibida sa report ni Mark Reggie Abella. Kini ang post sa usa ka netizen nga nag-viral sa social media kabahin sa istorya sa usa ka batang lalaki nga gihulagway matinud-anon. Sa maong post, gidayig sa napailang netizen nga si Irish Palyares ang bata human nga gibentayan niini ang nahibiling cellphone nga iya siyang anak ngadto sa motorsiklo. Nasayran nga wala biyaig yun sa bata ang motorsiklo sud sa pipila ka oras sa kahadlok nga makawat kini sa laing tawo samtang sila naglaroy-laroy sa Bugos City Park. If lain pa tong tao siguro, we don't know. Wala na to among cellphone. Pasalamat mi nga ikaw ang nakakita ng imong gibantayan. Human nakadapit sa atensyon sa netizens ang iyang istorya, ubay-ubay ang midonar kang Irish. Gipangita nila ang bata o natultulan nila kini sa Purok Felipe Agoncillo, Bantao, kayang Bugos City. Meet Nino Verdida, 11 anyos, ang bata na pakabana sa laing tao. Gidadaan nila kini og grocery, gipalitan og bagong sinina, gipakaon sa fast food o gipalitan og tsinelas. Wala damha sa bata nga iyang kinaiyang pagkamatinud-anon, doble-doble di ay ang moabot nga blessing sa ilang pamilya. Ang inahanin ninyo, di matagong kalipay nga gibati. Naamis ko na ko ang iyahang na magbuhat nga kaayuhan niya, nakatabang siya sa uban. Pinakadawat sa piyong blessings, gikan ko tungod sa iyahang pagbuhat nga. Ninong ka binuhatan niya na nagrasyahan sa dmi. Salamat kayo Kuya Ninyo na naula akong kuan cellphone. Bisan pa man sa kalisdanan o kahimtang ni Ninyo, may patigbabaw gihapon ang iyang kamaayo o pagpakamana sa laing tao. Kauban si Clarence Gabutin, Mark Reggie Abella, GMA Regional TV Live. Makapuso, makasinati og maayong dagan sa panahon ng tibok Central ug Eastern Visayas. Apan taliwa niini dunay tsansa nga makasinati sab og localized thunderstorms ang pipila ka mga lugar base sab sa rainfall forecast sa Metro Weather. Matud sa Pag-asa, padayon nga nakaapekto sa Kabisayan ug sa Mindanao ang easterlies o ang init nga hangin gikan sa Pacific Ocean. Samtang hanging amihan ang mupasulabi sa Luzon. Makapuso, doon na namugna sab nga lista ang Pag-asa sa mga bagyo nga posibleng musud dinhi sa Philippine Area of Responsibility karong tuig 2024. Naglikip kini sa mga pangan nga Aghon, Butchoy, Karina, Dindo, Enteng ug Ferdy. Apan kung mahutdan gani og pangan sa mga bagyo, dunay giandam nga auxiliary list ang buhatan. Nangandam na ang Japanese investigators sa pag-imbestigar sa panagbangga sa duha ka mga eroplano sa Haneda Airport sa Japan nga naitabo niadtong Martes. Luwas ra hinuon ang 379 ka mga pasahero ug crew nga luwan sa Japan Airlines Airbus A350 samtang 5 ang namatay sa de Havilland Dash 8 Coast Guard turboprop. Gitahasan ng Japan Safety Transport Board sa pang-imbestigar sa mga insidente, lakip na ang taga France diin gibuhat ang eroplano ug ang taga Great Britain diin gi-manufacture ang Rolls-Royce engines. Nasairan nga nisuway unta pagtugpang eroplano dihang nabangga niini ang Coast Guard plane. Tinguhan nila karon nga makuha ang black box nga mao'y nag-record sa tanang data sa eroplano. Ana-ana karon sa kustodiya sa mga pulis ang wahinganli nga suspect sa pagdunggab ni South Korean Opposition Democratic Party leader Lee Jae-myung. Niadtong Martes, gidunggab sa suspect ang liog sa biktima samtang nibisita kini sa Busan. Dali hinong gida sa tambalanan ang biktima ug kasamtangang napaalim. Gihulagway ang suspect nga naa sa 50s o 60s ang pangindaron ug nagsulot og paper crown diin nakabutang ang pangan ni Lee. Mga mulupyo sa dakbayan sa Danao mahinangpon sa pagpatungan na unya sa Sugbuswak ko ang pagbahin-bahin sa Archdiocese of Cebu ngadto na sa tulok ka mga dioceses. Ani ang report ni Mark Reggie Abella.
Nasayod na ang mga mulupyo sa Dakbayan sa Danao sa Santo Tomas de Villanueva Parish sa Dakbayan sa Danao nga mauna-unyay mamahimong katedral sa higayon nga maumol na ang Diocese of Cebu North di na ang Dakbayan mo'y unyay sentro niini. Pipila ka mga candle vendors sa Santo Tomas de Villanueva Parish nasayod na niini ug mahinangpon silang nagpaabot sa katumanan niini. Ang Danao ni Puno Katedral Danao. Dungog na mo taga Danao. Samtang gipahibaw ni Bishop Marcelino Antonio Maralit Jr., Bishop o Buak of Chairman sa Episcopal Commission on Social Communication sa Catholic Bishops Conference of the Philippines nga wala pa endorsement ang CBCP sa plano sa Archdiocese of Cebu kabahin sa Sugbo Swak. Apan naalang sa obispo, makahatag og kaayuhan sa mga parokyano sa Sugbo kung mamahimo ng tulo ka diocese ang labing dakong archdiocese sa tibok nasod, ang Archdiocese of Cebu. Sa Christmas Fellowship sa Church Beat Report, gipadayag ni Arsobispo sa Sugbo Jose Palma nga sa tigom sa CBCP karong buwana ila nang iduso ang pagbahin sa Archdiocese of Cebu ngadto na sa tulo ka mga dioceses. Samtang ang Diocese of Cebu South magbasi sa Dakbayan sa Karkar. Subay ni ini gihangyo ni Palma si Archbishop Charles John Brown to the Philippines nga motudlo og Archbishop Coadjutor nga mo'y mosiguro nga mapatuman gihapon ang Sugbo Swak sa higayon nga mortero na siya sa iyang katungdanan. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik ta mga kapuso sa GMA Regional TV Live sa mga nagtinguha kuno nga murag dunay mga hashtag body goals karong tuig 2024 magpakisayon taon sa atong angayang buhaton mga kapuso. Makauban nato sa mga fitness coach dinhi sa Sugbo, Coach Jasper John Udtuhan. Mayong buntag coach ug welcome sa GMA Regional TV Live. Mayong buntag. Thank you for joining us Coach Jasper this morning. Atong hisgutan tinuod after the holidays murag daghan-daghan gyud na kaon siguro, murag left and right ang kaon. So sa may angayang buhaton sa mga tao coach karong panahon na labi na nga doon na po sila yung mga New Year's resolutions po nga gusto kabuoton. So karon let's not talk about just the months December kay ang magunahan na sila na tinuod. December kay tigkaon. What month it is, January, February, December, you should have discipline always. So after that, namadyoy uban daghan na kaon, New Year's resolution. Have discipline, mag-start nag-diet and apply sa gym or start with the home workout. Diet and exercise mo ginay. Yes. Dapat in tandem na ko dili pwede nga mag-exercise ra kanya di po ka mag-control sa imong kaunon. Yes. Unsa may kanang atong example kag ganiha coach himo ta og mga uban nga mga lain-lain nga mga workouts kay ang worry man gud sa uban coach kay murag moingon wa sila equipment or siguro ang uban dili maka-afford mo adto sa gym or walay oras para mo adto sa gym. So since some people can't afford na mo adto sa gym, there's home workout of course. Just body weight workout. Body weight. Yes, you can do at home. Mabuhat ra na siya even without equipment. Yes. All right. So of all ages ni coach, mga hamtong anak gyud. Yes, of course. Even just walking up the stairs is also part of the exercise. How do you start kaning of course importante man coach nga murag ma-motivate ka para musugod ka ani unsa may dapat timan-ani mo para masugdan nimo ning bag-o nga regimen or bag-o nimo nga routine. Motivate yourself by thinking about your health as wealth. Because we can continue working, we can continue living, and we can't continue to be happy if we're sickly, we're bedridden, diba? So may naka-inspire nimo coach your story nganong ingon ani nga kang mohatag mo kag premium sa health ug fitness ug nutrition. Well, actually, I graduated philosophy sa San Carlos Seminary College. Layo kay kong kurso sa akong field of work right now. Now, what inspired me is the act of service because I was a seminarian before. We always have service at church. Now, I was finding a job na I can continue my service to help people. So, mao na siyang fitness. So, I'm happy to helping out people with their
fitness goals. Wow, as a fitness instructor, coach. So, like unsa may daily routine mo sa kaadlaw, like pila ka clients imong gi-handle? So usually I can handle 4 to 6 clients, depende sa akong condition because di ta nang kabata. Di higayon na, coach. Nanay kabutang na dire sample exercises ko na, coach. Kanila mga home workout nga na wata na ginahanglan og mga ekipo, mga kapuso. Buhatag na to og kuan si coach ato si bilin atong script. Sige, coach, usa atong buhaton ato kunong suwayan pod paningkamutan nato mabuhat ba nato? Sige, paningkamutan nato. So the first workout, you can do this at home without any equipment. This is called inchworm. Inchworm. So, yeah, inchworm. So let's start with regression. Regression is the easy part of the exercise. So you hip your hinge back, then you need to crawl forward. Okay. And you're in a high plank position. Plank. Alright. And go back up. Tindog na saga. Yes, that's the easy part. So you can do 8 to 12 reps. Paspason mo, coach. 3 to 4 sets of it. Okay? So, pwede nimo paspason, but it's better if you take time in doing the workout. Let's do it mga 3 times na kuno, coach, sa inchworm. Sige. Next na to. 3 times, let's go. Go back up. Hip your hinge. Mahagbong na akong mic. Okay. And last. Tadi ako, ayun ako mic, coach. Okay. Wow. Now, inchworm. Okay. Inchworm. Now, second ko na, coach. If you wanna put some challenge on the inchworm, you can add shoulder taps on it. Shoulder taps. So inchworm. Gihapon. Yes. All right. Inchworm. What do we do? Then do shoulder taps. All right. Okay. And go back up. Duha. Ilang mo bilang cut, coach? Not necessarily. Not necessarily. Not necessarily. Okay. Okay. Sige, one more, coach. One more. Inchworm with that. Shoulder tap. Let's go. And go back up. Next workout is a burpee. Burpee. Yes. So there's a Mahilan ako sa burpee. Sige. so there's an easy way for it. So you just again hip your hinge. Hands flat on the floor. Drop your chest and hips to the ground. Drop it. Drop talaga? Oh, drop. Then go back up. Push yourself up. Ito ka bangon, coach. Dapat yung ambak, di ba, sa uban? Yes, but that's the hard part na. But if you want it to be easy, just drop it, okay? So drop siya. Okay. Ilan lang yung i-drop siya, ay? How many reps? 3 lang? 3 lang, coach. So, wala ganun siguro ako, coach. Sige. Let's go. Parang, coach, ha? No problem. Sige, coach. So, mukhang pinin mo. Go take your lead, coach. Go. Okay, ready? Drop. And up. That's 1 rep. Kubangon. Let's go. Second rep and last rep. That's a burpee. That's a burpee. So at least how many reps kung burpees, coach? It depends. You can either do 8 to 12. 8 to 12. Yeah. 8 to 12. Dayon, coach. Pero depende sa fitness level kung pila pag kaya. Yes. That's why it's 8 to 12 reps. Okay. Or 3 to 4 sets sad. Di pa lisod magkatuan, coach, panet burpees. Ito may kinahanglan para mabuhat ni kay murag strenuous man kaayo ang burpees. Okay, so let's add a workout that would be easy. So this is the elbow plank. Elbow plank. Okay. So for the elbow plank, you can do 1 minute or less than that, okay? So what you can do is bend both of your elbows. All right. Flat on the ground, tuck in your pelvis, and extend your shoulder blades. Shoulder blades, okay. And that's how you do a elbow plank. Now you can makaning position, coach. you can hold this for 30 seconds to 1 minute. It depends on your goal. Hangtod kaya nimo. Yes, but we're not gonna hold this as long. Ikaw, how long can you hold yourself og inyong aning position, coach? Just 1 minute. Just 1 minute, okay. And that's exercises we can do. Bisan sa balay, coach, no? Bisan of course may tag limited space, mabuhat ra gid na. Nganong kinahanglan man, coach, nga kana diet og exercise. Unsa di mahitabo, coach, kung kag ang imo lang kaon ang imo i-control, di po ka mag-exercise. For example, exercise ra pod, wa po ka control sa kaon. Okay, kita mga Pilipino manggod, we always have carbs sa atong meals.
white rice, di ba? Tinood, that's Kita right. mga Pinoy. Uh-huh. So, carbohydrates convert into glycogen. Uh-huh. And glycogen converts into fat whenever you don't use it because glycogen is a stored energy nato. So if you don't have any activities, it will just be stored into fat. So if you wanna eat more, then you have to be active sad. Oh. Just to close this, Coach, this conversation, message lang ni mo. So gusto yung paambit sa atong mga brief message, Coach, sa atong mga viewers. For those who are beginners, don't be intimidated sa gym. Don't close your knowledge about fitness. Alright. Daghan jud diha naay mo tudlo, naay coaches uban, naay dili, and just continue your strive for fitness. Thank you so much for joining us this morning, Coach Jasper Odtuhan, mga kapuso. Thank you, Coach. Balik pa mi mga kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Never. Balik love team sa usa ka proyekto ang real-life couple nga sila Derek Monasterio ug El Villanueva alang sa bagong angi atangan sa GMA Afternoon Prime. Sila ang mobida sa revenge mystery serye nga Makiling nga dalit sa GMA Public Affairs. Makita na kini karong Lunes, January 8 matag hapon. Dungan tang sundan ang istorya sa pagpanimao sa karakter nga dad-on ni Ellie kaabag iyang leading man nga si Derek. Andam na mubalik sa telebisyon si kapuso actress Jeneline Mercado ning tuig 2024 sa GMA Network. Mubida siya sa bagong kapuso serye nga Love, Die, Repeat nga magsugod ng matanaw karong buwana. Karong January 15, Lunes sa GMA Talibaban ang World TV premiere sa maong serye kauban si Sparkle actor Sian Lim. Mga kapuso, aduna na usab kami ikadalit kaninyo gikan ni Tracy Anderson, American fitness entrepreneur and author. There is no quick, easy way to the body you want. Commit yourself now to your workout and get started. Samtang makita ninyo kini mong episode sa official website sa GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede usab ninyo mabisita ang among official YouTube channel, ang GMA Regional TV, o gi-click ang subscribe button. Alang sa labing init nga mga balita, gikan sa mga rehiyon. Ako inyong kapuso, Luan Merondina. Punta mong pasalamatan ato mga kapuso sa lain-laing bahin sa Pilipinas, lakip na mga kapuso nato abroad. Tungkay sa GMA Regional TV, Local News Matters. Kami ang GMA Regional TV Live, kinatibuk ang puwersa alang sa mas na komisyon ug sa mas halapad nga pag-alagad sa atong nasod. Ako si Nico Sereno. Happy Thursday mga kapuso! Music from now on.